Ang pagpamatuod sa tulo ka mga saksi. Ang gay nga mahibuloan nato sa tanan nga mga kanasuran, mga kaliwatan, mga pinulongan, o mga katawhan, nato kang kinsa kini nga buhat moabot. Nga kami pinaagi sa grasya sa Dios nga Amahan ug sa atong Ginoong Hesukristo, nakita sa mga palihid nga naglakip niini nga talaan. Diin mao ang talaan sa mga katawhan ni Nephi ug usab sa mga Lamanite, ilang mga kaigsuonan, ug usab sa mga katawhan ni Jared. Kinsa miabot gikan sa tore nga gipamulong ug kami usab nasayod nga sila gihubad pinaagi sa gasa ug sa gahom sa Dios. Kay ang iyang tingog mipadayag ni ini ngari kanamo. Busa kami nahibulo sa kasiguran nga ang buhat tinuod, ug kami usab magpamatuod nga kami nakita sa mga kinulit diin anaa sa mga palid, ug sila gipakita nari kanamo pinaagi sa gahom sa Dios ug dili sa tawo. O kami magpadayag uban sa mga pulong nga maligtong nga usa ka anghel sa Dios miunsad gikan sa langit, ug siya midala og mipahiluna sa atubangan sa among mga mata nga kami nakasud og nakikita sa mga palid ug sa mga kinulit diha niini. O kami nasayod nga kini pinaagi sa grasya sa Dios nga Amahan ug sa atong Ginoong Hesukristo, nga kami nakasud og nakapamatuod nga kini nga mga butang tinuod. O kini nahibulongan sa among mga mata, bisan pa niana ang tingod sa Ginoo nagmando kanamo nga kami magpamatuod niini busa aron sa pagsunod sa mga sugo sa Dios. Kami magpamatuod niini nga mga butang, o kami nasayod nga kon kami matinod anon diha kang Kristo, kami makalikay sa among mga sapot sa dugo sa tanan nga mga tawo, ug makaplagan nga walay lama sa atubangan sa hukmanan ni Kristo, ug makapuyo uban kaniya sa kahangturan diha sa mga langit, ug ang pasidungon maadto sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo nga usa ka Dios. Amen. Oliver Cowdery, David Whitmer, Martin Harris.